Gitugutan ni Gobernador Gwen Garcia nga gamiton alang sa pagpanghatag og hinabang o relief assistance ang tinuig nga 5 milyones ka pesos nga Legislative Assistance Fund (LAF) sa mga board members alang sa mga nabiktima sa bagyong Odette. Mao kini ang usa sa mga nasabutan atol sa tigom nga gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia kauban ang mga miyembro sa Hunta Provincial kaniadtong Biyernes, Enero 7. Sa 5 milyones, 4 milyones niini maoy ipalit og mga pagkaon sama sa bugas ug mga dilata, samtang ang 1 ka milyon gamiton pagpalit og bottled water. Sa higayon nga mapalit na kini nga mga relief goods, pasugdan na dayon ni Gobernador Garcia ang pag-apod-apod niini ngadto sa ilang mga lumulupyo sa matag distrito. Atol sa maong tigom, gihangyo usab ni Garcia ang mga board members nga motabang sa pag-apod-apod sa coupon nga nagkantidad og 5,000 ka pesos nga gamiton sa mga katawhan nga nagubaan og balay pagpalit og materyales aron ipaayo na ang ilang kabalayan. Ang Kapitulyo migahin og 5 milyones ka pesos alang sa unang bahin sa rehabilitation program ni ini nga mao ang pagpaayo sa kabalayan. Gamit ang maong kantidad, mukumpra ang Kapitulyo og bulto sa mga materyales nga gikinahanglan pag-ayo sa kabalayan aron mas barato kini. Iapod-apod kini sa mga nagubaan og balay pinaagi sa digital coupons nga maoy gamiton sa head of the family pag-claim sa ilang materyales sama sa scene, fiberboards, kahoy ug uban pa. Ang sobra mahimo nila ipalit og pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon sama sa bugas, dilatang pagkaon ug mga gamit sa kusina. Misaad ang mga board members nga motabang sila gani ang tagsa-tagsa nila ka staff maoy mopahigayon og orientation sa mga beneficiaries aron tudloan sila kung unsaon paggamit ang coupon. Head of the family will receive, so it's by family, will receive one card which will contain 5,000 pesos worth. But then I decided that we should follow that system sa Subo Negosyo, where you issue that card with its own QR code which you can use to redeem GI sheets, basic necessities, so that the funds that we shall have appropriated for this will really be spent for its true purpose. That this will not be spent for online gambling, sabong, or maybe for piat-piat, tong-its, or for tigbakay. Sa pagkakaron, padayon pa ang pag-identify o pag-verified sa mga panimay nga totally damaged. We will focus first on the totally damaged. Per reports, but these are being verified, per reports that have been submitted by our local government units, that families are now numbering about 87,000 to 88,000, or more or less 90,000 families have homes that have been totally damaged. But verification continues with the help of our barangay health workers and our barangay captains. And even as these are being verified, some LGUs still need to submit the names. Other LGUs have promptly submitted, and these are now being encoded so that we can start producing these cards. But we will only release these cards after verification. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.